Padayon tang namati sa panag-istoryahanay ni Jesus ug ni Nicodemo. Kani si Nicodemo, usa ni ka magtutudlo sa balaod sa mga Hudiyo, Pariseo. Og sa unang pagbasa, ang mga magtutudlo sa balaod og ang mga pari buot mo patay nila ni Pedro og ni Juan tungod kay nagsangyaw sila sa gitudlo og sa kinabuhi ni Jesus. Nya si Jesus gipatay to sa mga pangulong pari og sa mga magtutudlo sa balaod. Ang importante dinhi nga lahi gid ay og pamaagi og lahi gyud og paglantaw ang tinuod nga motuo sa Ginoo og kadtong igo rang nagtuon sa gitudlo sa Ginoo. Ang mga magtutudlo sa balaod, nagtuon sila sa sugo sa Ginoo, hasta ang mga pari. Sila si San Pedro og si Juan nituo sa gitudlo sa Ginoo. Para ninyo, hay may mas importante, ang pagtuo sa gitudlo sa Ginoo o ang pagtuon? Ha? Pagtuon o pagtuo? Di mo mutuon. Pulos na importante, pero kinahanglan magparis. Mutuon ta, nya mutuo. Dili kay igo rang mutuon, unya magpatuo-tuo. Mao man kasagaran nato, mutuon, unya magpatuo-tuo. Maghimo-himo dayong istorya-istorya kanang kaugalingon ra natong pagsabot. Pero anang moingon ang Ginoo nga naay impierno, naay langit. Nya unsa may isulti dayon sa mga nagtuon sa balaod nga igo rang mutuon? Unsa may? Naay impierno, naay langit. Ang tinuod nga mutuo, unsa may iyang buhaton? Likay ang impierno, nya paningkamot pagsulod sa langit. Amo na ang nagtuo-tuo lang sa may isulti. Wa mo kibaw? Oy, ang nagtuon mo ingon na depende ra nas Ginoo. Ang Ginoo ray magbuot. Pangutanaw ng imong tupad oh. Pangutana ina asa man ka gusto, langit o impierno? Moingon gani siya, depende sa Ginoo kana tuo-tuo ra na iya. Naidaghan ay. Depende las Ginoo ana. Kada lang ganing pangutan-on nato, unsa man ang pagpangasaba sa mga anak, makapaimpierno o makapalangit? Unsa may tubag sa uban? Sa mga mituo, unsa may tubag? Makapaimpierno. Sa mga igo lang nagtuon nga nahibaw nga naay impierno ug langit, unsa may isulti? Depende. Ana wala. Nya kamo unsa man mo ron? Padong mo sa langit o padong sa impierno? Matod pa ni Kristo, ang gikan sa langit nagsulti og mga butang langitnon. Ang mga tawo nga nias kalibutan nag-istorya og mga butang kalibutanon. Sige, pili ko mo, hay may langitnon ani, grasya o kwarta? Hay may inyo rong ipangayo, grasya o kwarta? Na. Unsa may hay man ani ang langitnon, kamatayon o kinabuhi, sana, kamatayon o maayong panglawas? Hay man ani ba ang langitnon? Kamatayon o maayong panglawas? Kusga. Nya hay man roy inyong gipangandoy nga moabot nimo, mayong panglawas o kamatayon? Oy, kusog kay tang maningkamot sa maayong panglawas, pero di maningkamot sa maayong kamatayon. Kana bang mamatay nga way sala, ang paningkamutan yun, healthy yun, healthy. Oh, mao na yung mga tuo-tuo. Mao na yung mga way pagtuo. Oh, sige, lain sa ninyo na kuan. Hay may importante ninyo pag hay man ani langit nun, pag-antos o kahayahay? Husga. Pag-antos. Hay man roy inyong gikalipay nga puy-an nga kinabuhi, kanang kinabuhi sa pag-antos o kinabuhi sa kahayahay? Wa mo'y klaro. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga kaning gitawag natong mga pangulo sa katilingban, gusto silang tahuron, tahuron gid sila. Sila gyud masunod. Kay hayahay man kay nang tahuron ka. Dili sayon kanang ikaw maoy mutahod. Muna sila si San Pedro, San Juan, gabalik-balik lang intawog sud sa prisuhan. Kay dakpon man sa mga leaders, kay para nila gasamok-samok, gahimo og mga fake news. Fake news bang uso ra ba kay naron sa ato mga kumpanya, fake news. Pero si San Pedro og si San Juan, tungod kay kuan man sila, kini ni ang nituo mas Ginoo, ila jung giklaro pagsulti, "Sundo namo ang Dios, dili ang tao." Mao na ilang gisulti. Nag-anto sila para pagsunod sa Dios. Mao na'y importante kaayo natong hinumduman. Andam tang moantos aron pagsunod sa Dios. Unsa may nahitabo? Tungod kay nag-antos sila sa pagsunod sa Dios, hayahay ang ilang dughan. Bisag prisuhon, malipayon. Bisag way kwarta, malipayon. Kay nagsunod man sa Dios. Pero ang mga pangulong pare, tungod sa ilang pagpaningkamot nga sila gisundon, gasigi tinuod silang ampo, gasigi tinuod silang simba, pero ang dughan bugat. Kay naa man ang kasuko, naa ang kasina. Eh, pangutan-anay imong tupad. Na kumusta imong dughan? Gaan o bugat? Mata na. Wa ka maglagot sa imong bana. Wa ka maglagot sa imong asawa. Wa ka magsigig yaw-yaw sa imong mga anak. Na wa ka maglagot sa imong ginikanan. Kana mao na imong ipangutana. Kay usahay ra ba kita dinhi sigig simba, sige pagpangayo sa Ginoo, "Ginoo intawon tagai tawon kog kagaan ani akong dughan." Ana. Ang Ginoo sayon raw na pagaanon. Huwag tangan ang imong kalagot, huwag tangan ang imong mga kabalaka. Ayaw pagsigig. Namong giuban, nalula na lang. Bugat lang gyapon. Ngano man, gusto giniya yung protektahan ang tanan. Iyang anak, iyag yung protektahan aron maayog kaugmaon. Aw nanindot Ginoong kaugmaon, nangaminyo nga tarong. Nanay daghan sang mga apo, iya na sang kontrolon ang iyang mga apo kay kinahanglan gyud maayong kaugmaon na mabuang ka diha. Aw na. Ay nagpa-counseling nako. Gusto siya nga ma-healthy gid siya kay aron makatabang pa sa iyang mga apo. Nako, pila na may edad nimo? 80. Padiroy daghan na mga ikog gibati, lisod ko ginhawa, lisod ko lakaw. Hangyo takos Ginoo pader nga bang ma-healthy unta ko ba? Nako, kamatay na oy. Di na ron panahon sa paghangyo sa Ginoo nga ma-healthy ka kay Sa bisan gani mga sakyanan, 80 ka tuig nimong gamit, kagalkal gina. Kanang imong balay, 80 ka tuig ang mulabay, mga taktak na ginang mga atop ana ana, no? Nga, mausab na sa kurugwali ani. Kamong gadag bata, basta magsigig siyagit-siyagit, magsigi og dagandagan, dad-as gawas. Ah, mao na siya, ha. Didto standby sa gawas. Palihog lang. Ako ning balikon pagsulti, labi na mong wa pa mahibaw. Dunay duha ka klase sa pagsimbas Ginoo, na ay formal, na ay natural. Ang mga bata, ang ilang pagsimbas Ginoo natural. Anang ilang nature ba? O gusto sila mo siyagit, siyagit, hilak, hilak, ana, dagandagan, ila sa nang kaugalingon, di na nato pugngan. Nya doon na say formal praning ato nga maminaw gyud. Ah, di ba? O lainon lang sana nato kanang dili pa ka maong mo formal adtos natural ala eh, ngadto sana sa nature. To amang nature sa gawas. To padagandaganan na dito kay dako kay natong grounds diha eh. Dito pa syagit-syagita na haron nakasimba gyapon na sila sa Ginoo. Nya kita sa dinhing formal dili madisturbo. Ah, di ba? Nana ragod na. Ah, sige, padayon ko gamay ha, irog kog jutay. Akong giingnan kamatay na. Kay nga naman, tungod kay wa na oy na nakapahimos na kay ka ng imong lawas. Nakapahimos na kay ka ng imong edad. Ayaw na pagsigig kawili anang mga batanon pa. So nga ako manggod unta pa dirba nga ang maagak gid nako sila sa maayong dahan ako na ini kamatay nimo dito sa langit, mas makaaga ka ana nila kay magsige na man kag ampo dito sa Ginoo. Ang problema lang, malangit baka ka. Mao nay pinaka problema, malangit baka ka nga mura mag-attach kay kas kalibutan. Paghuna-huna na oy og mga butang nga langit nun ay napagsigunahuna ana mga butang kalibutanon ana nako to ay langit ay man imurong mama siya ay patay na sila pa nako, oh, mag-reunion na mo didto langit og nalangit to, pero na impierno to alo oy ay simbako sad pa simbako, hadlok na sad siya nga ma-impierno to katong nangamatay ana. Ay sus, luya kay siya naong oy, luya kay naong nakasagara sa mga tiguang nabi, luya kay naong ngano man gusto silang malagsik bisag di na gid lagsik ana nako. Ako bitaw manang 58 naman ko, kadtong mga 30 katuig ang milabay, purti gina akong kusuga mulakaw ngadto sa amo sa bukid, lakaw ra ko, balik ra gadayon ana. Pero karon bisan gani hagdanan, di na ko kalakaw kusog kay mapilo naman akong tuhod kay niya na may sakit. Isa ko nasa sa sakit pa din ako naa oy naa magdungan-dungan ra tag kamatay. Pero arang-arang ka kay 80 nya, ako 58, sagot ka dungan tag kamatay, simbako pa simbako ay sa kamatay pa ay sa kamatay na panahatuan nasag ka pugong nasag ka nako nga mamatay na daghan na kay gipugngan ron nga di na gustong mamatay. Usahay ingon ana ta ana bang luos lang tag kontrol. Mao na ang mga Hudiyo, ang mga leaders, mga pari, kontrolo nila ang mga tao unsa ilang isulti, kinahanglan pabor gid nila kanunay. 40 taon hapit sila di katog. Di sila hapit katog. Sige sila huna-huna. Pero ang mga apostoles, na tug lang, prisuhan, tug. Adto sa simbahan, tug. Nyab sangyaw, kadlawon magsangyaw, adlaw magsangyaw, relax kaayo. Ang nagsunod sa Ginoo, malipayon og malinawon kanunay. Ang nagsunod sa kalibutanon nga mga butang or tawhanon nga paagi, bugat kanunay masuk-anon, mga naong gakusmod lang. Muna manimba ganita dinhi, sundon ginato si San Vicente Ferrer. Unsa may panghuna-huna ni San Vicente Ferrer? Ibaw mo. Ah, na hangad mo di ababaw. Kana nababaw ba? Kabaw mo basa na. Agi ko no, basaha ko no. Ready, go. Kana Sunda na, di ba? Malinawon kay kas tanan. Magsikag hunahuna ba sa Ginoo? Oh, nindot kay na. Nigpangabit sa imong bana, maingon ka, "Lord, unsa may imong gusto nga akong buhaton sa aning nangabit?" Oh, di ba? Di na ka magsigeg hunahuna, animal, animal, wa gibuot, wa gibuot, way batasan, way batasan. Ayaw na, ana. "Lord, unsay akong buhaton aning nangabit?" Unsa kay tubag sa Ginoo? Pasayloa. Ana. Nya naa say mangulatan nimo. "Lord, unsa may akong buhaton aning nangulatan ako?" Unsa may gusto sa Ginoo? Ipasagpa lang ang imo sang pikas aping. Ana. Nay nangawat, "Lord, unsa may akong buhaton aning kawatan?" Ingos Kristo, kung doay mukawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Oh, di ba? Nay nangutang, "Lord, unsa mo na ako ning nangutang?" Unsa may tubag sa Ginoo? Kung dunay muhulam nimo, ayaw na paningil og bayad. Oh, ana. Mao man ay mga pulong sa Ginoo, mao na makapalangit. Think not of yourself, but of God. Nindog na ta.